Anda tadi. Aku tamut dama. Pakon? Tugu ko tamut. To kajili uy. Wala siya baba. Wala si Baba. Siya baba. Oh, kuha pagitaan na to. Wala. Pagitaan gani. Labay ko. Labay ko. Labay ka, ikaw labay? Labay ko plastic. Ulod. Diin mo tugi ka ng ulod ko. Wala. Diin ba tugi ka ng ulod? Nagudara ato ulod. Lo. Ito. Nanta ko ulod nara. Di ka kita? Oh. Gagamay makagud. Kau gudog-tudo para mabig ka dayon. Deko. Agad di ka kabot. Daluuya gino. Ayawag Dari kinito. ko, dari ko, dari ko, dari ko. Adara kagi? Din ulo, nanta ko nuno. Tara ulo daw. Nanta ko, nanta ko. Kapat dayon na yan. Dali yan. Kapat dayon dali yan. Ako. Wah, gawa na on. Ulo. Ha? Nanta ko. Kat-kat gani. Kiba mo kat-kat. Ada ulo daw. Patay? Ni Mata ang ulod. Matay ulod. Tingin mo tayo ka na ang sabaw. Nangalang siya. Kiwig. Ulod? Kirig na? Ha? Kirig. Tirik. Patas. Oh. Ya? Para sa galing. Tay gani siya gani. From yours. Kasi never go to this vlog. Asa babaw? What ya? Ay, maghiga pa kay mama. Gaw ka kani. Pisik. Pisik. Ang unsay na pisik. Tanaw. Ulo day na. Pakita ko na tita na kiss. Ulod ba na tita na kiss? Bata ulod ba? Bata ulod. Spota, di na ispatan na yung hayag na ana, ispatan pa. Latan tanan niyo. Mantika. Ha? Latan na to. Tukubo na to sa siya. Tukuan pa. Dili na mamaak. Ha? Paakon ka ana sa big. Ha? Paakon ka ano. Kaon na, kaon. Na magdugo ang kamot niya. Mabutoy. Dili mo tangon na yabo na. Mayabo. Pili mo na mayabugod. Ha? Pili na mayabo. Kapilit siya? Pilit siya. Natawa ko na. Nagtawa ko. Nay, hindi ko ng tangon. Matatra. Muya, bira ka. Ay! My God, di mo na uod. Bitok mo na sa lubot. Ang ko niya, sir. Nila, Need or, kaon na. Or kuan? Pagkaon na. May amutan dahil may tis 45 para sa Alpan. Yatig, sige naman, nag-amot-amot lang. Gani! Pati ba yung dressing ba? Nagugtos mi. Ano yun? Kaon na. Ami mo ba? Nag-gani lang. Ulod pa ni ulod. Stick kayo mo dressing. Hindi ako naman. Mana ulod daw? Oh. Ulod na. Oh, Hala. mama na ulod. Mamak na no? Tawag kasi manong Mama makmak. na. Taga mo mamak na kaon. Taon mak. Manong. Siga po. Para Manong makmak. kaon. Taon manong makmak. Inaayog po uwaw. Ay ko, wow. Camera ni. May camera ni. Kami nami, di kami gumak. Ay, bada. Di kami gawin mak. Kami ni, di kami gawin mak. Sige na pagkanas. Nabunan na tang Abi gusto may makmak. ulod. Nataon na rice ulod. Pakano ng ulod of rice? Umagi na hingdagan og ulod pa na. Namatay gani mami. Namatay na, no? Walang waing dagan. Noodles. Agoy bilad. Nodos, di kaon na ni mong nodos, nawa. Ay,
Ikaw mo ton mong noodles. Kaya na ba? Naluto na noodles. Aw, luto na Bahog diyan. lang tre ba? Dira lang kaskuan. Bahog ito. Nayulot. Kaya man giprito ni. Prito na ko. Pero kuan kanang Nami na siya sabor. Kami Pero dili siya kaning kuan crispy. sabor no. Katilaw day ka. Hello. Tilawi ko no, dami ba sabor? Fish. Dawi ko ng fish. Siya man na, kilapan man na. Gida ang pinakabahan ng pagtimpla. Oh, Pagkaon na. sana. Buta na itong Siya man na. May nami sabor. San, takaram des ti talurin no, di ay nami. Butangan og kuan man na, butangan og noodles. Di. Mak, kaya na mak. Nak. Nak. Mak. Mak. Manong makmak. Man. Nambo ka. Manok. Mak. Manang mak. Mm. Kay graphic vitamins. Lah.